Gikasal na si Gab Valenciano sa iyang modelong girlfriend nga si Tricia Centernera. Ang wedding ceremony gipahigayon niya itong Biyernes sa Tagaytay Highlands sa Tagaytay City. Present syempre si Mr. Pure Energy Gab Valenciano, ang talent manager Angeli Pangilinan ug mga igsuon ni Gab nga sila Paolo ug Kiana. Ang gown ni Tricia ginama sa well-known designer nga si Francis Libiran. Lakip sa mga guests sila Ilya Villania, husband and wife Kim Jones ug Jericho Rosales, Eric Santos, Maxine Magalona, Kim Atienza, Casey Concepcion ug uban pang mga close friends sa couple. Si Tricia ug Gab nagkaila 3 years ago sa weekend concert program ASAP ug gi-engage niya atong May 2014.